Mao kini ato ang latest weather update para karong adlaw nga Miyerkules, pitsa 30 sa Hunyo tuig 2021. Sa karon hinay gihapon ang southwest monsoon o habagat ug makaapekto lang kini ngadto sa extreme northern Luzon. Sa laing bahin aduna kita usa ka low pressure area nga nasiplatan gawas sa Philippine Area of Responsibility. Kaganhina nga alas 3 sa kadlawon ang sentro ni ini nahimutang sa gilayong 1,860 kilometers east sa extreme northern Luzon. Base sa ato ang latest analysis, ang maong low pressure area mag-irog pa northwest ug posibleng mosulod sa northeast boundary sa ato ang PAR. Apan nakita usab nato nga ubos ang posibilidad ni ini nga mahimong usa ka bagyo o posibleng mahili sulod sa ato ang PAR. Ug mao kato ang latest update mahitungod sa panahon gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas sa Mactan, kini si Angelica Orongan.